Kini nga episode kul na ako'y kauban ani kul akong amigo kul akong adtuon kul kani siya tawhana mo ni siya nagdasa imposible sa lubot ni Agi. Kani kul namis ilang anti kul nagpalit miglamas kul kay magtuwa mami kul niya magkilaw sa miglami kay niya matching kulapo na kul kay kanang kulapo makalig-on mo kuno sa Posible. Sa lubot mo ni Agi. Yabag. unya karon kul hinahinayan na to plastar tong mga gamit kul kay sugdan na tong kilaw niya magtuwa punta kul. Uy ko anang buwang itambling sa gyata yo. Kani nga location nga recall nindot kay Nicole kay free ra wala kay mabayran bisag piso. Layo-layo hinon siya lakta ni mo kul gikan sa karsada pero sulit kay free ra manindot kay lugar nga recall digid mo magmahay. Unya kay limpyo naman atong isda kul ato na ning sugdag kilaw kul. Oh, limpyo na kay isda tanawar ko na presko kay na nasa buwang mura kaduwag Jackson ang amaw. Unya kaning kilaw kul kay nagsige naman tagbalik og buhat ani. Kamo lang magbuoton sa ilamas nyo basta kay importante ang suka gid kul mo the best ani. Unya samtang kakumot-kumot kus kinilaw dahil lutuon sa nanya yan tinuwa tanawar mayuha mo lutog tinuwa dayon nang giatay. Ala grabiha matik oy luto kana dayon tinuwa oy nya karon kul luto naman na tanan kul mga unta kul. Posible. Sa lubot ka ni Agi. Kailangan sa iyo ba sa aking nababagsak? Dami na. Uli na ta uli. Hindi na ito. Gabi na.